Mami, unsa po na ang crab sa Italian? Well, timing kayo guys, kaya amo sudan karon guys, crabs, no? Og na fish, kanana guys. So ato na ron tubagon madam, ang imong gipangutana nga crab sa Italian. Pero before ta na i-translate og Italian, imong gipangutana madam, manyapon sa taninyo ninyo, no? Mangaon sa taninyo, dali na mo kay mangaon taninyo guys. Nanyapo na ba mo mga madams, mga sir? Kung wala pa, dali, kuyogi mi ninyo diri. Aron dili mo dira maglaway sa among crabs, gi-invite mo nga tabangi migkit-kit ani. Pagkang lami ara ba ani nga crabs kaya dagko na nya libre para ba ni kay gikan dinhi sa sagay gihatag ni Inday Lisa. Thank you sa sponsor. Salamat day Lisa. Wow. Ang nakanindot pagid ani guys kung mopalit ka sa ilaha guys, ang ilang crabs barato ra kay per kilo. Kabalo mo guys kung pila, 170 per kilo lang nya diri sa tuwa sa merkado siguro tag 300, 350 nya. Inana kadagko makapalit ka og barato kanang gagmay siguro ilaha mga barato lang. Hasta ilaha mga isda na tag 200, ingon na 200 kilo, mga barato lang. Ayaw na mo pagdugay-dugay dira guys. Anhin na mo diri kay mga untahan na nangagda. Mura pug daghan kaayo ba. O tanaw naghimo pa og sauce, na pa mi sauce, na ibulad, na po'y prito kay lami kayo na ang pinirito, isawsaw anang sauce. O kani siya kuan tortang kuan to. Napay bulad o sa kilid. O tanaw si Kiara. Nakita ninyo si Kiara guys nga wala pa siya pagkaon kay ako ra siya hungitan anang higayuna galain mo pulihang lawas. O iharang kasi niya si Wincy na ipagkaon. Hungitan ra nako si Kiara na higayuna kay galain iyahang pamatya guys. O ang crabs nagpanguhit na pa si Blakey dire si Daddy Italiano o nanginamot na si Daddy Italiano. O nya ang iyahang iro nasa kilid nagano pod nag atang-atang ano sa hungitan. Dira akong crabs guys o lami jud kaayo guys labi naglibre. O nya guys unsa man manglantaw lang jud mo dira o hapit na ni nahurot itong mga crabs diri o mga kabhang na lang ni nabilin diri. Dili mo manganhi. Bitaw guys, oy, ikapila na ko ng hagdan ninyo ha, mangaon ha. Ayaw gyud intaw mo pagutom diha ha. Kalimti lang ng uban diha. Basta ang pagkaon ayaw lang kay para dili ka mag laroy-laroy sa dalan. Bitaw guys, bawal baya magkasakit ron or kanang kuan guys, lisod magkasakit. Busa ang kaon guys, ayaw intaw ninyo og kalimti. Maski unsa pa ka busy no, hinumdumi jud ang pagkaon. In on time pod guys, 3 times a day. Oh. Maski di lang makapainit og hapon pero naaman jud na di man na mawala pud ang painit, di ba guys? O basta kay bahala busy o unsay gipang-ubra mo diha basta ka antiyan nay unod. Una na guys, no? Na, mag-change topic na ta guys oy. Kay ina ra jud ko gayawit diri. Ato na ding i-translate sa Italian ang crab kay nagulat na si Madam o. O garong kabalo pud mo guys kung unsa gid na ang crab sa Italian. Okay guys, ato nang i-translate no. Ang crab sa Italian guys kay granchio. Granchio. O mao to siya guys. Kung crabs daghan granchi. Granchi. Okay, mao to guys. Og diri na lang ko to bang among video. Thank you for watching. Bye. Ciao.